Santuhan nila, parent leader ko sa Western Colombo, Lakasan. So ma'am, masal ka sa Isa ko sa membro sa Pantawid Pamilya, no, kanang dako kay kong pasalamat nga giabot dito sa amo karon na punto. Ako isa ko kasi Chief 5 bago lang ko na parent leader. Isa sa akong nakuan sa ako lang kaugalingon, dako kay kausaban sa among pamilya gumikan sa among kakulangon sa among pamuyo, kulang sa among mga financial. So karon nagiabot dugang nila sa amo. Dako kay kong pasalamat sa among labi na sa presidente kang Aquino kay nakahatag gid siyang suporta sa amo. Kada pamilya dili kay ako lang. Kuan kanang dili lang kay kami lang mga parent, no, ang dakong kalipay nga nakahatag sa sila sa amo labi na sa kanang mga livelihood nga seminars, orientation, dagan ang among nga tun-ang gikan sa ila. Dayon ako lang iaghat sa mga mama, dili lang ingon nga sa kabataan. Gi-invite na ako ang mga mama, no, nga kinahanglan gid nga 3 to 5 years. Kinahanglan gid nila nga ang mga bata ila jud ang ipatimbang, dayon kinahanglan monitor sila sa ilang ilang diet nila nga balance para yung maka-abil po dyan sila kay kinahanglan mo gid sa among programa sa Pantawid. Then sa among part sa amo sa Lakasan, no, kanang dako kay kong pasalamat nga nakasulod ni ani kay dakong katabang labi na bahin sa mga tawo nga nakasulod sa purpose nga kaniadto naa sa ila ang mga kahilayan gawa sa sugal, mga unsa pa diha nga kwan karon nga niabot na ni siya nga nakatabang sa among tagsa-tagsa ka pamilya. Nawala silang hunahuna kung dili nagmatuto na sila pagtabang sa ilang bana nga makatabang sila hatag og dugang pinansyal sa ilang mga anak nga makatiwas gid og eskwela. I'm speaking of President Lee, ma'am, umaabot ang iyang song. Sa panahon yung gusto kayo maabutan ang angay kang presidente. Siguro nga ako lang nga party na murag akong paminaw, murag dili naman siguro siya mo run sa next siguro nga kuano. Ako lang iabot sa iya nga manghinaot ko nga maski to kung dili na siya makuha na mo nga presidente, ipadayon lang gyapon niya kung kinsay makasulod, ipadayon lang gyapon ang kalihukan sa Pantawid Pamilya. Kay mura gina isa na mo nga nakatabang sa among nga nakatindog sa among tahatagsa, nakadugang pinansyal sa among panginahanglanon sa among kada pamilya. Sa mga next years mo nga samtang wala pa siya na-end ang iyang ibalik termino. Lahi ra gyud sa kuan niya. Thank you, ma'am. Okay.